Mabungahong hapon, mga igsoon. Live ta live. Ako sa share itong live. Paliw ko share, mga igsoon. Alright. Mayong hapon, mga igsoon, live ta. Kay uning gabi kita ka live kay natay celebration, natay gamayng service tonight, mga igsoon, kay naay na birthday nga igsoon na to diri sa igsoon na to sa pagtuo. That is why I have decided nga this afternoon mag-live ta. Musta mo mga igsoon? Sa kanunay akong pag-ampo nga namos mayang kahimtang. Ug sa tanan nga nagtan-aw karon diha nga naamoy mga balatian, I declare it nga makabaton mo kaayuhan sa pangalan ni Jesus, in Jesus name. No? So namos kong pag-ampo kanunay mga igsoon. And akong gi-shout out ng mga OFW diha, no? Nasa nagkalaing-laing lugar, as always, usa mo sa priority nga nung mag-live ko kanunay. Naasad mo sa akong pag-ampo kanunay. And shout out sa ang naka-permanent resident na diha sa lain-laing kanasuran, unya mga nurses, mga nurse, no, sa lain-laing dapit karon sa sulok ning kalibutan nga mga Pilipino ba. And mga seaman, shout out mga seafarer. Amping kanunay mo, amping unya kabalo kong ampingan sa mo sa Ginoo as long as nalam mo ipagsalig ug pagtuo sa Ginoo. And akong shout out ang 257,000 followers o mabungahong Kristohanon. And ang atong mga new followers, welcome mo aning nga page. This is for the glory of the Lord. Walay mga debate dire, wala ta nag-isa og relihiyon, wala ta nagpataas og pundok or ngalan sa pastor, ngalan sa leader, but we only honor, or sakto ba ko? We lift up only, we honor only, we glorify only the name of Jesus Christ. Amen. So mo na niya akong shout out ang tanan no, mga subscribers sa Mabungahong Kristohanon nga kanay page, and of course atong YouTube channel. Salamat kayo ug salamat sa mga avid viewers and followers nga kanunay nag-atang sa live nato sa mga video nato. Shout out Mark Jan Umandam nga murag naglain yang pamati ayuhon kas Ginoo in Jesus name. And Jers D. Alvarez, good being Pastor James Dumanon. Pa-shout out from Cabancalan City, Negros Occidental. Shout out to Brother Jers D. Alvarez.
He's listening this time from Cabancalan City, Negros Occidental. While on duty, praise the Lord. Bantayan kas Ginoo. Salamat, Igsoon. Les Bill, good afternoon sa Igsoon. Shout out to Merlinda Bales Isik, watching from Zamboanga del Sur. Babawi ka na yung mga message ba? And to Arjen Bocaron, good afternoon, Pastor, watching from North Cotabato. Maayong hapon sa Roberto Diana. Praise the Lord. First honor ka, Brother Mark Jan. Watching from Japan, Tokyo, Japan, Miriam Unias Carael Nareta. Salamat, Ikso, no? Praise the Lord. Adiyot sa kay tugnaw na. Init po ba? Ganina. Init ya? Init ka din. Maayong hapon sa... okay, sakto rin. Hello, Pastor James. Maayong hapon. Kumusta, Pastor? Gracia sa Ginoo. Blessed. Kiampingan. Gipanalanginan. Giproteksyonan. God bless you, Pastor, and your family. God bless you more and more, Sister Elina Alesna Kuwamag, watching from Davao City. Praise the Lord. Akong shout out sa ako ang mga kaigsonan sa Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Keep on soul winning. Sakto ba ko? Shout out, Pastor. Shout out, John Ray Ojeda. Shout out also to Loloy Maki Sibulan, Negros Oriental. Maminaw nimo, Makmak, okay. From Iliana. Thank you, Ikson. Good afternoon, Sad Marie Magsayo. Ay, nakas akong prayer, sister. Kabalo na ka. God bless. Okay? Shout out sa tanang mga brad na ko sa Alpaca Paro. Kanunay, ginano. Ipataas na to kanunay mga ngalan sa Ginoo, Brad. Mga kaiksunan ako diha. Siya, Skeptron in Arms. God first na kanunay. Parang long live sigurado. And once again, belated 53rd founding anniversary. O ako na yung shout-out ako mga brad sa Cebu City Jail. Di na ko malimtan, maximum 4, sila Brad Aris, Brad Kenneth, dia kamong tanan nga na dia shout-out kanunay. Gimingaw ko ninyo, pero namo sa pag-ampo kanunay. RDC 123, shout-out also to Mayor Ibang, napabadiha. Mayor Jao, sad shout-out. O akong shout-out sa akong amigo nga gikan sa Cebu City Jail, nga nagtikaw-tikaw na karon og nangalagad na gid sa Ginoo og padayon. Gikan sa iyang paggawa si Brad Mago nga nasa Talis, nasa Pasil, Cebu. Abandi na ba, padayon ta. Thank you, Pastor. Salamat sa Ginoo pinagi. Kanunay ko makadungog sa pulong sa Ginoo from Merlinda Bales Isik. Himaya sa Ginoo igsoon. Salamat sad sa kadasig nga gihatag sa Ginoo sa kaalam nga langit nun. Good afternoon, Pastor, watching from Dubai. Joy Falses. Murag mao manining nakita. Ikaw ba to, sister? Nakita ta sa una? Di ko sure. Maayong hapon, Pastor James. From Ed's Jane Ray Sumampong. And of course, to Brother Felix Lumod. Maayong palis, Pastor, watching from Panglao. Pag-amping sa mong gitrabuhan, brother. And to Jasper Pipico. Maayong hapon, Pastor, from General Santos City. Nakalive na pod ka. God bless. God bless you more. So on. Hallelujah. Okay? So, we have 35 viewers this time. And shout out now ang mga followers na to, no? Mga subscribers, listeners, tanan. And to Jonaline Alaras Baladad, good noon, Pastor, from Mawab, Davao de Oro. Shout out sa ako mga higala o mga followers sa nga kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Akong shout out ang Camp Osmeña, Cebu. Na ako yung mga kaila diha. And of course, ang barracks diri sa Amua, Tagbilaran City. And of course, shout out also to Brother Ralph Bitonio Galaneda. Kung wako nasayop, naani siya karon sa Croatia. Okay, somewhere in Europe. God bless, brother. Ug sayang igsoon nga si Ryan Galaneda, nga usa sa nurse sa Germany. Praise the Lord. Yes, Pastor, dito sa Bilyarin. Ana ka sa kuan ron di ay ning gawas di ka. Okay, gamping sister, God bless. Nakasang prayer. Maayong hapon, mga pastor, shout out Edwin Norma Feliz Cabin Pransing Minaw Miron. Okay, again, akong shout out be Edwin Norma
Phyllis, sakto ba na? Cabin, Francine, Minaw Mikaron from Igcol Natix Vlog. Thank you, Igson. God bless you. And to Markley Anor, maing hapon, Brad Pastor James. God bless always. Maing hapon sa Digsoon. Salamat sa imong pagpaminaw o pagtanaw. God bless you more and more. And good afternoon, Pastor James, watching from Initaw, Misamis Oriental, Rowena Racho. Prayer for complete healing sa kumama, Pastor James. Okay, sure. Brother Ralph Bitonio Galaneda. I will continue to pray for your whole family, Brad. Kabalo na ka na. And kung mga higala rin kapulisan, binganaari sa among istasyon. Mga gwapo o gwapa. Clarin Police Station, Clarin Bohol. Okay. And, so pa inom sa tubig mga isong, ihangat ko, bisag tugnaw. So, don't forget to share our live this afternoon mga igsoon. And, as always, you can mention your friends here in the comment section. You can type also at followers, at highlights, at everyone. Okay, shout out again, no? Markley Anor. Shout out. God bless you more, igsoon. Tanaw de pagka Marvin. Oh, kisa man na. Okay. Tanaw. Imong kailan na, Brad? Pastor, see you soon. Sige, kita na. Mga naman, muli, di ka gagayan dahil. God bless, Brother Ralph. God bless, God bless. Oh, Pastor, bag-o lang ko diri. God bless you always. Okay. Amping daigson, ampingan kas Ginoo, Sister Joy Falses. Okay? Salamat sa higayon last time nga nagkita ta sa Cagayan. Nga ning adto jud mo. Okay? So, wala na ko i-shout out. Okay? So, tanan-tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong adlaw, palihog og share sa atong live mga igsoon kay ninitak naas kapuno natong palanugon ang pulong sa Ginoo. Mao ni nindot imaritis, mao ni nindot ipakatag-katag, ipakatap, ipalanog mga igsoon pulong sa Ginoo. Kaya nga naman maghatag ni giya, maghatag og paglaom kanato. Dili ni siya bad news kung dili good news. Praise the Lord. Hallelujah. Okay? So sa wala pa na maka-subscribe sa atong YouTube channel, you can subscribe it free ra ni no? Na ang link sa caption na nga live kay kaning ato ang live igsoon diri sa page. Automatically in 30 days ma-delete ni siya. So kung ano siyang i-download after this, akong i-upload sa atong YouTube channel. God bless you po, Pastor. Preach on. Lang po talaga, Pastor. Himaya sa Ginoo. Thank you, Sister Annalie Itao Ruloma. Tagabatuan po to, Pastor. Okay. Shout out na ng taga-Batuan, be. Panalanginan mo sa Ginoo, proteksyonan mo, ampingan mo sa Ginoo. Praise the Lord. So, anyway, our topic for this afternoon is about our walk with God as Christ followers, mga igsoon, unsa atong buhaton, no? Kaya nga to ang topic ani mga igsoon sa pagsunod na o atong tema is sa pagsunod ni Kristo. Lakaw ta or mulakaw ta, mulakang lang ta nga diretso. Sakto ba ko? Dili ta mo lingi sa atong kaniadto. Mao na atong topic karon. Okay? So, Pastor Maing Buntag, God bless kayo natong tanan. Salamat Maing Buntag sad hapon na diri igsoon. Brother John B. Sindod. Okay. And shout out to Sister Perlina Silbosa Orteza watching this time from Jeddah, Saudi ba ni? Arabia. Salamat igsoon again Perlina Silbosa Orteza watching from Jeddah. Taga Bohol sad ko, Pastor. Okay. Asa sa Bohol kay ako taga Clarin. Praise the Lord. Hallelujah. So, again, before we start, I just want to encourage everyone to share our live this afternoon. And of course, pwede ninyo i-mention inyong mga friends. Labi na kato mga bag-o pa nga nangalagad sa Ginoo nga adunay daghang pagbira sa kaaway kay kabalo na nga lahi ang struggle karong mga panahon na igsoon og lahi ang kadautan, lahi ang offer, lahi ang temptation. So, kung nakakay mga disciples diyan nga mga bag-o pa or mga kauban nimo sa church nga mga bag-o pa, pwede nimo ni i-mention or i-tag siya ni inig-share nimo. Amen. Kung unsa atong buhaton sa atong pagsunod ni Kristo. God bless Formentera R. Edwin Jr. And blessed afternoon to Sheila May Lagari Ilyot watching from Kabadbaran City. Praise the Lord. Ato sa painayan kay Muraog na tugnaw naman.
Igang na po ni Unya, kaya ito maning banatan. Alright? Kalapi and San Miguel din po. Okay. Shoutouts na naman, taga Kalapi ug San Miguel, Bohol diha. Praise the Lord. Boy sa payan, kanunay, Sister Joy, Falsi. So, ano pa yan? Mayong hapon, Pastor watching from Cabancalan City. Lucel May Villanueva Remos. Okay. Let's pray mga igsoon. Kay karong after around 4 tingkuha na po sa akong anak. Asa day karon pastor ako na ako sa Clarin, Bohol igsoon. Clarin Bohol na ako diri gipahiluna gibutang sa Ginoo gipiyalan og ministry. Pwede mo mulaag diri or ako'y mulaag sa inyo. Anyway, I just want to shout out sa tanang taga San Isidro Bohol na ako ugma sa asa tong eskwelahan sa Kandungaw. Grade 7 and grade 12 to grade 12 na drug symposium. Ako yung speaker nila. See you tomorrow. Together with the PNP National Police, akong kauban. May hapon, Pastor, watching from Sibantang, Talisayan. Okay. Rory Bill Estrada Caso. Okay. Let's pray mga igsoon. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit. Kaya kung kita-kita ra ang maghisgot sa pulong sa Ginoo, wala gyud tay masabtan. We cannot interpret the word of God using by our own wisdom or own knowledge, no. We cannot really understand it. Amen. That is why we're gonna pray right now and we're gonna ask the presence of the Holy Spirit, God, the wisdom of the Lord for us nga mas masabtan natong pulong sa Ginoo. Blessed afternoon sa Dresa Joe Goder Mids and to Godilia Soria Marquez watching from Lipa City, Batangas. Wala Adre, Brad. Felix Lumod. Shoutout Pastor, taga Sambuanga, Sibugay, Ipil ko. Okay. Jan B. Sinlod. Salamat igsoon. Let's pray. While waiting sad for the others, no? Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you've given to us this afternoon. Salamat sa kagayunan, taliwala sa among kabisig, Ginoo. Imo ming gidasig, imo ming gitagaag higayon nga mamalandong sa imong pulong kay ang imong pulong importante kayo. Dapat matag adlaw, Ginoo, magbasa mi, mamalandong mi sa imong pulong. And aside from that, amo ning kinabuhion, Ginoo, because your word is our daily bread. Mao kini kalanon sa among kalag kung dili mi mukaon, Ginoo, dili mi mamalandong niini matag adlaw, magluya mi, mahimo ming malnourished Christian. That is why, Lord, amo ang gipasalamatan tungod kay imo aming gitagag higayon karon nga mamalandong sa imong pulong. But before we start, again and again, please search our hearts right now, Lord God. So siya mong kasing-kasing, among unahuna, among pagbati, Ginoo, kung naay mga butang karon nga nakita nimo nga wa ka malipay pasaylo ami. Imo aming takos, imo aming angayan, Ginoo. Kung naay makita nimo sa mong kasing-kasing nga mga butang nga may hinungdan nga dili mo tuhop ang imong pulong, Ginoo, kwaa kini. Tagay mi kasing-kasing nga limpyo, putli, balaan, takos ug angayan. Aron dili mausik, dili masayang imong mensahe, Ginoo. Tagami kasing-kasing nga madinawaton, mapainobsanon ug ganda mosunod kanimo. And right at this moment, Lord God, this afternoon, walay laing ngalan nga among ipataas ug iisa ngalan lamang ni Kristo Jesus. It's not about us. It's not about our groups or denomination, but it's all about Jesus Christ. Wala migi pa sigarbo, Ginoo, nga tao karon, Ginoo. Kung dili ikaw lamang, tungod kay ikaw lamang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, aron nga among kinabuhi matubos ug makabaton og kapasayloan. Among gi-welcome ang imong balaang Espiritu Santo nga maoy mamuhat kanamo, Ginoo. Holy Spirit, have your way, speak to us, and this is your moment. And as we listen to your word this afternoon, let it be, Lord God, nga among mabati imong gahom, imong presensya, among mabati imong dihog, imong hikap, imong comfort, Ginoo. Again, panalangini ang matagusa nga namati karon, nagtan-aw og naminaw bisan pa man ang mag-replay ani Lord God. I-bless sila, Lord God, and I declare peace of mind right now. Walay laing ma-focus, walay ma-sentro nga lain, ikaw lamang. And we rebuke, we destroy every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. Walay makababag ug makabalda, kundi ang imong kabubuton may matuman. We honor you this afternoon, Lord God. We glorify your holy name. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Praise the Lord. Let's start. Good afternoon, Pastor. Tabangi ko pray. Ano man? Tagaan ko kayuan sa Ginoo kaysa ang lawas bugat kayo sa mani. Hindagan na. Sige, mag-pray man taon niya mga igsoon, mag-pray ta. Okay? So let's start. We have 52 viewers this time.
Hallelujah. Alright. So again, before we start, share our live, please. Para dili kay kamo rin mabless, daghan pud mabless ba? Amen. Kabalo na mo igsoon kani nga page. Grasya ra gyud sa Ginoo, gimaya sa Ginoo, daghan nag mga kinabuhi nga gibag-o dire. Dili ingon kay nagibag-o sa atong page kundi gibag-o sa Ginoo. Na dire ang presensya sa Ginoo, himaya sa Ginoo igsoon, nag-uban si Lord nato. Daghan kay mga drug addict, daghan kay mga daotang kinabuhi nga nag-message na ko, pastor, ever since nga nagsige kog subaybay nimo, nay kalahian akong kinabuhi. Imagine, that is why I just want to encourage everyone, you mismo nga nagtan-aw na minaw, please share our live and you can invite your friends also to follow our page. Mas daghan, mas bibo, mas daghan ang mapanalanginan, mas daghan ang ma-enlighten, mas daghan ang magiyahan o mabless. Amen? Let's start. So ang atong teksto igsoon actually magisgot aron sa katong babae bitaw, asawa ni Lot nga minglingi siya. Okay? I believe some of us right now, right here, are so familiar with this event. Katong gisunog ang Sodoma o Gomora, and then tungod kay naluoy ang Ginoo ni Abraham. So for the sake of Abraham, iyang giluwas si Lot og iyang pamilya. Okay? So that is why ang atong tema karon igsoon, sa atong pagsusunod ni Kristo, lakaw ta nga diretso, dili ta mulingi sa atong kaniadto. Amen? Mao na atong tema, niya atong pagtulunan ang kinabuhi sa asawa ni Lot. Amen? Let's go. So let's open our Bible in the book of Genesis chapter 19 verse 17. Genesis 19:17, ingon rin pulong sa Ginoo. Sa pagbiya na sa mga anghel kanila dito sa gawas sa syudad, mingon ang usa ka anghel, dagan kamo aron maluwas. Ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong sa walog. Dagan ngadto sa kabungturan aron dili kamo mamatay. Okay? That is Genesis 19 verse 17. Then let's jump into the same chapter, verse 26. Okay? Again, verse 26, mulukso ta. Ingon diri, apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya, milingi og nahimo siyang haligi nga asin. Okay? Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, mao ni ang event mga igsoon sa dihang gisunog sa Diyos ang Sodoma ug Gomora. Tungod kay ang ilang mga sala, grabe na, naglala, nagmaayo, ug ang immorality, di ba? Ang immorality, grabe na dito, ang sexual immorality mga igsoon. Nagbaha atong napita ba? Wala pa may suyop sa una, wala syabo, pero naay mga sala dito atong takna sa Sodoma ug Gomora nga nakapasuko sa Ginoo. Nga ang hinungdan iyang gibubo, iyang kasukok, iyang gipadalag kalayo, asupre, ug iyang gisunog ang syudad. Apan iyang giluwas ang pamilya ni Lot. Ug atong nadungog igsoon ganina kay ato mang gibasa ang naitabo sa asawa ni Lot. Akong balik ko magbasa Genesis 19:17, ingon diri. Sa pagbiya na sa mga anghel kanila dito sa gawas sa syudad, mingon ang usa ka anghel, dagan kamo aron kamo maluwas. So naay gitawag og instruction coming from the angels ngadto sa family ni Lot. Ug unsa ang instruction mao ni? Dagan aron kamo maluwas. Dagan padulong sa iyang dughan. Dagan no? Gipadagan igsoon ngano man unsay purpose aron maluwas. And the next instruction is this. Take note. Ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong. Ang tumoy aron dili kamo mga matay. And then mulukso ta sa bersikulo 26, apan ang asawa ni Lot nagsunod kaniya, milingi ug nahimo siyang haligi nga asin. So ito nakita diri mga igsoon nga na diri igsoon ang gitawag og kaluoy sa Dios. Tungod kay ang Ginoo maluluyon, mahigugmaon, puno sa grasya. Tungod kay si Abraham masinugtanon sa Ginoo. Tungod kay si Abraham may nadlokon sa Ginoo. Nadamay ang iyang kaliwat. Actually, si Lot dili niya igsoon. Kaliwat niya igsoon. No? Ira ning kaliwat ba? Dul-duol sa indugan ba? No? Apil lagi po sa bloodline. Tungod kay si Abrahaman, masinugtanon sa Ginoo, honest. Walay sugo sa Ginoo ni Abraham nga iyang gibalibaran. So, nahimuot ang Ginoo ni Abraham. Mauna nga, tungod sa pagka matinud-ano ni Abraham sa Ginoo, nadamay sa favor ang iyahang duol sa dughan nga ginganlag si Lot. Tungod kay Ginoo maluluyon man niya ninghangyo si Abraham igsoon
Diri na ko nato makita mga igsoon nga once kita matinud-anon ta sa Ginoo. Once kita may nadlukon sa Ginoo. Once kita honest sa Ginoo. Once kita kung naay gisugo si Lord nato atong tumanon, no? Nya nalipay si Lord sa atong kinabuhi kay masinugtanon man ta niya. Kung naa tay hangyo niya, di ka balibad si Lord sama sa hangyo ni Abraham. Ang hangyo ni Abraham mga igsoon nga luwason ang tao nga duol sa iyang dughan nga giganlag si Lot kauban siyang pamilya. Kay nga naman, gusto ang Diyos nga sunugo niya ang syudad sa Sodoma o Gomora kay grabe na ang kadautan sa mga tao nga nagpuyo atong dapita. O pila ra ba istorya mga igsoon tungod kay ang Diyos maluluyon puno sa grasya o gugma. Dali ra siya istoryahon igsoon labi na kung ang atong kinabuhi nakapahimuot niya. Ang Ginoo dali ra istoryahon way libog si Lord mangiluluyon basta buutan ta niya. Amen. Tinotong gingon sa pulong sa Ginoo sa Salmo, matinud-anon ka sa matinud-anon kanimo. Since matinud-anon si Abraham sa Ginoo, naigihangyo si Abraham sa Ginoo, gihatag, gigrant ni Lord ang hangyo ni Abraham kay si Abraham usa ka tawo nga matinud-anon sa Dios. Ug mao mga igsoon tungod kay naluoy ang Ginoo, gitagaan og chance sa Ginoo nga maluwas ang family ni Lot ug ang iyang asawa ug ang iyang duha ka anak. So mao mga igsoon nga naay instruction, naay gitawag og naay mensahe ba, naay instruction nga mao ni buhaton. Kung gusto mo maluwas mo, di mo apil sa sunog, mao ni buhaton, paminaw pamati. Unsay gingon? Dagan. Kung balik ko na, unsay gingon ri mga igsoon? Dagan kamo aron maluwas kamo, padaganon sila. First instruction sa angel, dagan. Unya dili lang dagan kundi ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong. Amen. Dagan nga dili mulingi, mao instruction sa angel. Ngano man para maluwas sila. Usbo na ko igsoon, naay instruction sa mga anghel sa family ni Lot. Ang instruction, dagan mo. Dagan nga dili mo hunong ug dili mulingi aron maluwas kamo. Amen. Aban igsoon kabalo na ta sa verse 26. Minglingi ang asawa ni Lot. Paglingi sa asawa ni Lot, nahimo siyang haliging asin. Ug mao na hinungdan nga wala naluwas ang asawa ni Lot. Pero ang naluwas si Lot ug ang iyang duha ka anak. Now, kabalo ba mo igsoon nga ingani ta? Sa itong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, ingani gyud ni. Si Lord giluwas ta. Nakasinati ta sa kaluwasan o nakadungog ta sa kamatuoran. Gitawag ta sa Ginoo mga igsoon para musunod niya. Gusto si Lord nga dili na ta maglingi-lingi. Gusto si Lord nga mag-move on na ta. Amen. Kung unsa ang ato ang kagahapon or naagian, ato nang agian. Kaysa journey na to igsoon sa atong dagan, sa lumba, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Naadyoy mga panahon nga atong maagian ang atong kaniadto. Naay the same situation, naay the same offer nga atong malabyan nga pareha sa atong mga gibiyaan, pareha sa atong mga gisurinder sa Ginoo, dili og dili na kalikayan. Nadud tay masugatan nga ingana. Pero kung moabot magana igsoon, ayaw gyud og hunong, kundi labye, agi lang igsoon. Agian lang nato ang atong naagiana. Ang atong kaniadto ato lang labyan, ayaw hunungi ug ayaw lantawa, ayaw tutuki, ayaw punduhi. Ingon ang pulong sa Ginoo matod pa diri mga igsoon sa instruction sa angel kung gusto mong maluwas mo, dagan nga walay lingi-lingi, ayaw og hunong. Apan gahi og ulo igsoon wala kapugong ang asawa ni Lot. Minglingi gud siya, siguro nawili ba siya or gimingaw siya sa mga gibiyaan niya kaniadto, dili siya kadawat bitaw nga mubiya siya atong dapita, no? Ang interpretation ani mga igsoon is this, mao ni. Sometimes atong pagpangalagad sa Ginoo, yes, gitawag ta sa Ginoo para musunod, musubay kaning dalana anak. Wa kay laing tan-awon akura, Hebrews 12:2, fix your eyes on me. Wa kay laing tutukan akura, wa kay laing lantawon akura gyud. Kay ako'y imong gialagaran, dili imong silingan, dili imong palibot ug ayaw lingi sa imong kaniadto. Kabalo ba mo igsoon nga ang kaning nahitabo sa event ni Lot igsoon sa iyang asawa nga ninglingi. Biblical gyud ni nga dili ta palingion tanawa. According to prophet Isaiah in the book of Isaiah 43:18, ingon sa siya diri, forget the former things, do not dwell on the past,
See, I am doing a new thing. Amen? Si Isaias mismo ning ingon igsoon na confirm nga ato na yung kalimtan atong nangagi. Kaya sa 2 Corinthians 5:17, kita nga na ni Kristo, bag-o na tang binuhat. Ang nangagi na, niabot na ang bag-o. So, unsa may mga nagian na to kaniadto igsoon, unsa man tong mga butang atong mga binuhatan kaniadto nga wala nakapahimaya sa Ginoo, dili na nato balikan. Ang giingon diri mga igsoon, ayaw glingian. I remember the song mga igsoon, when we used to, kanabitong the moment nga natay i-baptize, no? Na ako'y bautismuhan igsoon. Usay mo kanta, may nga kanta nga, I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. And sa time back then sa akong papa igsoon nga akong papa pay kusog pa kayo, baskog pa kayo ba, muwali mo bautismo, mao yun na ilang kantahon sa katigulangan nga I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. Di ba? No, mao na may igsoon, no turning back ta dapat kita nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Sa kamong mga minyo na nga nangalagad sa Ginoo, ayaw lingi sa inyong ex. Ayaw lingi sa inyong ex, minyo na mo. Sometimes mulingi ka sa imong ex, mataymingan na kay problema, sige kag lingi sa imong ex, sige kag scroll, sige kag stalk sa imong ex, di kalikayan, kadugayan, mukunta ka na, kayang yawa, nagsigig, hupo-hupo ninyo, kay baon na ba yan mo, ang yawa, perting yawa, agin na, yawa, dyan kay siya niya, makitaan sa yawa, nga mura, bitaw, o ganahan ka sa imong ex, kaya nga nung nagsige magkag-stalk, be, nga nagsige magkag-ling, tanaw-tanaw, nga nung nibalik man ka. Instruction ni Lord, mga igsoon, sa angels, para maluwas ang asawa ni Lot o iyang whole family. Ayaw lingi. Diretso, dagan, diretso. Pagdali, pagpaspas, ayaw lingi. Ayaw hunong. The same sa itong pagpangalagad sa Ginoo, ayaw lingi. Nga naman, kung mulingi ka igsoon sa imong kaniadto, sa imong mga sala nga imong gibuhian, sa imong mga gisurrender sa Ginoo, mulingi ka sa Tanduay, sa Kulapo, sa Red Horse, kung mulingi ka sa Shabu, sa sigarilyo, sa scatter, sa sugal, unsa man na imong lingi-lingion diya, mga chicks, unsa may kaluyahon imong kaniadto, kung imo nang lingion, dakog posibilidad nga mubalik ka na. Diha na magsugod sa imong paglingi. Lingi. Once makitaan ka sa yawa nga ninglingi ka sa imong gibuhian, ninglingi ka sa imong gisurrender sa Ginoo, ninglingi ka sa imo na untang gitalikdan, mo nang yawa, uy, nilingi man. Ganahan siguro ni mo balik ay. Amen? Ayaw lingi, igsoon, ayaw panundog sa asawa ni Lot. Ang asawa ni Lot, mga igsoon, ninglingi, it means, mauni siya, siguro nawili siya sa kahilayan. Nawili siya, dili siya ka totally makasurrender sa iyang mga gibiyaan sa Sodoma o Gomorrah. Ang Sodoma o Gomorrah, gitawag to sila og Sin City. Naridto ang mga lain-lain, klase-klase nga sala igsoon. Wala siguro kaagwanta, no? Nawili ang asawa ni Lot, mautong mas iyang gisunod ang iyang pagbati kaysa ang instruction sa mga anghel alang unta sa iyang kaluwasan. Sometimes inganita, sometimes igsoon muratag asawa ni Lot. Bisag kabalo na ta sa kamatuoran, bisag kabalo na ta nga kaning atong gituuhan karon, atong gibarugan, ihatod ta niini sa kaluwasan, ihatod ta niini sa kinabuhing walay katapusan. Pero say mulingi gyapon ta. Mulingi ta sa kalingawan. Mulingi ta mga igsoon sa mga kalibutanong kalipay nga ikaw ray nalipay, ang Ginoo wala nalipay. Mulingi pa jud ka sa imong ex kay pirti ng gwapaha. Mulingi ka sa imong ex kay pirti ng gwapuha. Dako na kay sweldo. Nya imong partner karon, imong bana, imong asawa, luoy kayo, pobre kayo, no? Ayaw lingi-lingi kay sama sa gingon igsoon. Once imong lingion ang imong kagahapon, gitagaan nimo posible og lugar ang yawa. Amen. Gitagaan nimo og opportunity ang yawa. Kabalo na ba yata? Pulong sa Ginoo mismo nagtug-an. Si Satanas sama sa leon nga nagngulog. Unsay ang trabaho? Sige ra naglibot-libot, toyok-toyok, suroy-suroy, nangitag tukbunon. Kinsam day tukbunon katong iyaha, katong mga dautan, katong mga tao nga naglunang sa kailayan o kasalanan, dili kita nga ning surrender or ning sunod sa Ginoo. Amen. Mo na mga igsoon gi-remind this afternoon nga atong hinumduman ang nahitabo sa asawa ni Lot. Ang warning ani ni Lord igso nato this afternoon is walay kumpiyansa. Bisag tanaw nimo karon save na ka.
Tan-aw nimo karon sakto na imong gibarugan na nakas kamatuoran. Tan-aw nimo karon is gibag-o na ka sa Ginoo. You have a new life in Christ right now, but that's not guarantee. Please, timani ang Hebrews 12:2. All the time, every day, fix your eyes on Jesus. Way lain nga imong tutukan. Look forward and i-focus ang imong mata kanunay sa Ginoo. Ayaw glingi sa imong kaniadto. Kay kabalo mo maigsoon sa dagan, sa lumba, padung sa kinabuhing walay katapusan. Ang yawa sige panitsit, no? Mura kaning kanta ba ito nga imong sit-sit, imo kung gipalingi ang yawa magsig pas panitsit. Usay managhoy pa. Magsig panaghoy ang yawa. Tintalon ka, danihon ka, sumala sa imong naandan nga binuhatan nga sala kaniadto. Ingon ang pulong sa Ginoo ayaw glingi. Again, the book of Isaiah, gingon ganina, forget the former things, kalimti ang nangagi. Ang next line, do not dwell in the past. Ayaw pabilin sa imong kagahapon, usay di ta kamubuon. Nganong daghan kay mga Kristohanon karon mga igsoon nga kana bitong dili pa katulog sa ilahang mga kagahapon kay nagsige pa man pud og handom sige glingi. We cannot totally move on from our past kung dili nimo bugtuon. Wala kay sugdan kung wala kay tapuson. Again, wala kay sugdan nga bag-o kung wala kay tapuson. Tapusa sa imong kagahapon. Ayaw na sige glingi, ayaw sige lantaw. Kaya nga naman, ingon ang the book of Isaiah, look, I am doing something new. Amen? Si Lord na ipakita nga maayong butang nato, hayag nga ugma. Open doors of opportunity nga pauswagon ka, pero di na nimo makitaan kung magsige kag lingi sa imong kagahapon. Amen? No, di ka katuod sa imong padulngan kung mulingi ka sa imong kagahapon. Posible nga dili pa jud ka muuswag, mulampos og maluwas sama sa asawa ni Lot. Giingnan na siya nga ayaw glingi, dagan straight, diretso, ayaw hunong. Apan wa siya patuo, gimingaw man siya og scatter, gimingaw man siya og bisyo, gimingaw siya sa kahilayan, gimingaw siya sa mga bidyukihan, gimingaw siya sa mga sugal. Mao tong ninglingi siya, paglingi niya nahimo siyang haligi nga asin. The same na to. Nganon daghang kay mga Kristohanon nga nakita na to sa una nga naabot og usa ka tuig, duha ka tuig, dasig kayo. Very on fire ni Lord. Nagpagamit sa Ginoo effectively. Nakadala na og mga tao sa tiilan sa Ginoo, pero karon nawala. Ngano man na kay ilang gilingi ang ilang kaniadto. The truth is this, the moment we look back, amen? We look back ba mutan-aw ta sa atong loyo. Ato jong gitagaan og oportunidad ang yawa, no? Atong gitagag higayon ang yawa nga mugara siya. Unsa pa may imong lingiyon, ha? Di ba? Imagine ako ng mga igsoon, ning labay ka, minyo na ka. Kunya nakita-ani mo imong ex, mga igsoon nga pertinang pagka-bloom. Di ba? Nalapian nimo. Nya that time ang kuyog nimo imong asawa or imong bana. O ang imong asawa, imong bana, wala kabalong ang imong nalabian, imong ex. Samtang nalabian mo kay attractive naman kayo. Hinglingi ka. Handon naabot ka sa una, hinglingi na po ka. Kabalo ba ka, Exxon? Nganong imo man siyang gilingi, minyo naman ka. O sa imong paglingi niya, ang yawa na excite, ang yawa na lipay, kay para sa yawa. Hala, unsa pa may rason nga imong siyang gilingi? Karon kana kay imong gilingi. Bo, pasabot ba, interesado ka sa ex nimo? Buot pasabot ba, napakay gusto sa ex nimo? Buot pasabot ba, wak ka nakamubuon, bisag minyo na ka. Tungod kay imo man ang gihimo, nga nakitaan ti ka, nga hininglingi ka, bisag layo na, imo pa diyong gilingi. Mag-create ko og situation. Mag-create ko og senaryo nga magkaduol mo. Ang yawa, bright kayo na. Usa na sa kaniadto, nga usa sa gisaligan. Mga nga primary leader na ni Lord. Nga angel, si Lucifer. Dili na basta, wise na. Amen. Kung di pa siya wise, nga nung natintal niya si iba. Mga mga igsoon nga ayaw kumpiyansa. No? Ayaw panundog sa asawa ni Lot nga ninglingi. Unsa instruction ni Lord nimo? Kung gingnan ka sa Ginoo nga buhiin na anak, isurrender na anak, talikdi, kalimti na, move on na, kay nako'y ihatag nimo the best. Nako'y gi-prepare nga mas maayo para nimo. Kung ingon ka si Lord nga ayaw na lingi once kingon gingnan kan Lord nga buhi ibutang, ayaw lilia. Gibutang na galina nimo kay gusto si Lord, kalimtan nimo na. Amen. Mo na mga igsoon, naay mga nagpa-advise na ko igsoon. Mga youth. Ingon siya, pastor. Pa-advise ko, pastor, nga naman, unsa problema, brad?
mibalik og duwa og email. Mao ba? O nya dugay nang tako ning biya sa email pastor kay kabantay ko ba nga mausab ang akong emosyon, akong pagbati basta mo duwa kog email nya mapildi ko mura kog mamalikas pastor nya. Mausab ang akong mood imbis malipayon ko basta lahi pastor. Nya murag di ko ka focus kay gamay akong time ni Lord pero karon pastor nibalik man ko sa email. Mao ba? So ako sige prangkahan siguro Brad mao ni. Sige siguro kag lili po og mga email no kay usay na may mga mulabay mga reels or mga short nga mga video about sa ML, sa YouTube. Sige, siguro kag tanaw. Tinood yun na, pastor. Nakalantaw-lantaw ko ba niya? Sa ako pong mga higala nga nagsigduwag ML. Tanaw-tanaw po ko mo nga. Sige, kog tanaw sa akong kagahapon. Na-curious ko, gimingaw ko. Mo nang nabalhinan ko, pastor. Natakdan ko, iampo ko. Kabantay mo. Tinood ang ingon sa pulong sa Ginoo. Kung unsa gali nang imong gibuhian, kung unsa na igso nang imuhang gitalikdan na, gipasurinder ni Lord, ayaw nagtanawa, ayaw baliki. No turning back. Don't look back. Amen. Ayaw lingia ka na kay gipabuhian sa Ginoo nimo. Gusto si Lord nga makamove on ka diha. Amen. Kung imo nang lantaw-lantawon, kung sige kag stalk sa imong mga ex diha, posible nga kung mag-away mo sa imong asawa o imong bana, mukunta ka sa imong ex, ayaw kong ilara kay dagang nagpa-advise na ko ngay ngana. No? Ngano man na. Kay wala pa man nimo putla ang imuhang connection sa imong ex, sige pa man kaog li diha. Amen? No turning back, don't look back. Ayaw panundog sa asawa ni Lot nga wa hinuon na luwas. Gitagaan ng taog paglaom, gitagaan ng tag chance nga maluwas. Apan gahe og ulo, mas gipili niya, gipaminaw niya iyang gana, iyang pagbati, ang iyang tawhanon, iyang kalibutanon nga kailibgon. Milingi siya sa kagahapon. Paglingi niya, nahimo siyang haligi nga asin. Amen? Ako igsoon, prangkahanta mo. Grasya sa Ginoo, 14 katuig kapin ako nga gipagawa sa Ginoo sa illegal nga droga. Again, 14 katuig kapin. Pero bisag 14 katuig kapin, wala ko magsigiglingi sa akong kagahapon. Ako igsoon, prangkahanta mo. Nay mga times nga makakita ko og shabu until now. Pakit-on ko. Dili na ko i-mention kung kinsay magpakita nako. Pero ug makakita ko igsoon, magkatawar ako. Mupiyong ko niya magampo ko, Lord, salamat. Kay ikaw nga Dios maayog, milagrosog, imo kong itagag bagong kinabuhi. The moment nga makita na ko, dili jud nako siya tutukan. Dili jud nako siya ingon nga hikap-hikapon. Dili nako siya tagaan og higayon ang yawa nga ako siyang entertainon bitaw nga mura kog excited. Wala. I ignored them. Di man kalikayan nga makakita ka, pero ako rang labyan. Igsoon sa itong pagpangalagad sa Ginoo, naagay mga sitwasyon, na mga senaryo or na mga offer nga magian na to, nga maumao sa ato ang kagahapon. Nga makainumdum ta, makarelate ta sa atong kagahapon. Pero ang akong ikadasig ninyo, kay imo man ang naagian yun, nasugatan sa imong pagpangalagad sa Ginoo, ayaw hunungi, labi lang, i-ignore, as in ibaliwala lang. Kay kung imo na siyang lingion, imo pa yung hunungan, kay ingon ang pulong sa Ginoo karon sa asawa ni Lot, mga igsoon, ang instruction sa angel. Dagan, ayaw lingi-lingi niya, ayaw paghunong. If ever na yung mga offer ang yawa, nga fit, sibo sa imong gibuhian kaniadto nga mga sala, makita na nimo, ayaw hunungi. Kung muhunong ka, sala, choice na nimo. Kung muhunong ka, makita na sa yawa nga mura og na-entertain ka sa iyang offer. Dili ka niya undangan, hangto dili ka mabagsak og matintal or mobalik sa imong kaniadto. Nganong naa may daghang mga adik-adik nga namalik, kay ilang gihunungan ang shabu. Tanawa, nakoy usa sa disciple igsoon. Pero grasya sa Ginoo nakabalik na ni. Dili na ko isulti o kinsa. Kay basi nagtan-aw siya ron, may hapon, Brad. Ang iyang hinungdan nga nakabalik siya is niundan ang siya suyok. Karon, di may time igsoon nga dito siya sa usa ka lugar nga iyang namit ang iyang higala nga suod niya duol sa dughan. Kauban niya og suyok. Pero ang subo ko malandungon, mamaligyaay og shabu. And that time sa diyang nagkita sila, nagdaman og item. Okay? Pero wala na siya suyop-suyop pa. Nagdaman og item niya, mao to.
nagpundo man siya dito og dugay, nagsige sila istorya, sige sila tintal pud atong iyang barkada sa una nga suod. Nya sige pakita sa daghang kay bahig ba. Dara akong bahig mao ni oh. Kani dagko ni. Atong ko anon 18 ni. 18. Hatuhot don sing ganahan ka tilaw dugay na ka oy. Kapila naman kakaadlaw way suyop pila na kabuan way suyop. Tilaw hambon na kay ka ba? Suwaye. Di unta siya pero sige siya tintal niya at the same time na siya tong dapita ning pundo siya ning hunong siya. Unsa instruction sa anghel sa asawa ni Lot? Dagan way lingi-lingi niya ayaw paghunong. Akong brad Igson, akong disciple ning hunong man siya. Ning tan-aw sa dako nga bahig. Tambok ayo 18. Nihikap. Samtang nihikap siya og mitan-aw ang tag-iya sa item nang hagad atong suyupon ni. Wa siya mahimo. Ebidensya ng mga igsoon nga tinuod ang pulong sa Ginoo. Kung gipagawas ka sa Ginoo anang mga butanga, ayaw lingia. Kung gihawas ka sa Ginoo anang mga bisyo, ayaw lingia. Kung gi-deliver ka ni Lord, gi-set free ka ni Lord, ana nga mga klase sa gapos sa kaaway, ayaw lingia, ayaw punduan ng dapita. Kay kung mupundo ka, mulingi ka ng dapita, imong gitagag higayon ang yawa. Ug ang yawa, once makakita og higayon, atakihon ka, atakihon, di ka undangan, hangto dili ka mabagsak, ug dili ka mubalik sa imong kaniadto. Ang asawa ni Lot, sayang igsoon, maluwas na unta siya, nakadagan na unta siya, layo na siya, naabtan, apan, wa siya kaabot sa finishing line. Kay ninglingi pag yun siya. Sayang, mabuhi pa unta siya, maluwas pa unta siya, apan mas gipaminaw niya iyang pagbati kaysa sugo sa Ginoo. Amen. Kabalo na unta siya sa kamatuoran. Kabalo na siya nga umulingi siya, patay siya pero gituyuan niya. Ingani ta usahay. Kristohano na ta, kabalo na ta sa kamatuoran, but sometimes gahi tagulo. Labi na usahay gamay kay time sa Ginoo niya madaog ka sa imong flesh. No? Kaya sige ra kag scroll sa Facebook, sige ra kag reels unya ang imong gitanaw dia mga way hinungdan dili makatabang sa imong espirituhanong kinabuhi. So weak imong spirit, abdik imong flesh. Once abdik imong flesh, di kalikayan kanang flesh nimo mga igsoon, mag-crave na siya, no? Nana siya mugana na siya sa mga binuhatan nga imong gibiyaan kaniadto. No, mao na nga di kalikayan makalingi ka nganong lingi mga weak man ka. Mao na nga, I encourage you, brothers and sisters in Christ, spend more time in the presence of the Lord. Amen? Kay once we spend more time in the presence of the Lord, sama na nga nag-charge ta. Kung dili ka full charge, inigatubang nimo sa tentasyon, malubat jud ka. Amen? Mao na mga igsoon, ayaw lingi. Praise the Lord. Kung gihawaas ka sa Ginoo anang mga gapo sa kaaway. Praise the Lord kung gipagawas ka sa Ginoo sa inom, sa sigarilyo, sa suyop, o unsa man nga mga hilig kaniadto, addiction sa pornography, scatter, unsa man nga mga binuhatan nimo nga wa malipay si Lord. Praise the Lord kung gipaygawas ka, pero ayaw naglingi ato. Ayaw hunungi, ayaw punduhi. Ngano man, kay kung imo nang lingion, imo nang punduhan, imong gitagaag lugar ang yawa. Ikaw rabay gibantayan si yawa, kabalo na mo ang yawa, perting yawaan na. Amen? Ay kumbiyansa. Ako galigsoon, akong balikon. 14 years kapin ako, nga gipahigawas sa gapos, sa illegal nga droga, sa sigarilyo, sa inom, sa rugby, sa bulkasil, sa marijuana, unsa pa gyud diha, sa syrup, barnis, sa gasolina, unsa man nga suyuponon, sa sigig pangawat, para isuyop, mawar man na. Babae, hilig ko babae sa una, di nakalikayan, normal na. Wa gali ko'y kumpiyansa gihapon, kay kabalo ko, nga gamayng ligas na ko, gamayng sipyat, piti ko sa yawa. Kay ang yawa, gihupo-hupuan ko kanunay. Amen. Ay kumpiyansa, kamo diha mga igsoon nga nagtanaw, gibag-o mo sa Ginoo, praise the Lord, congratulations, napakaibuhaton. Ang buhaton na to, padayon rata og dagan, padulong sa unahan. Padayon ra ta og tan-aw sa Ginoo. Let's focus on Jesus. Hebrews 12:2, let us fix our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Kinsa man atong gilagaran si Kristo, adto ta tutok niya, ayaw lingi sa kaniadto. Kaya ko igsoon, delikado ako og mulingi pa jud ko sa kung kaniadto, delikado kung ano man.
Karon nagbaha ang Shabu. Kabalo na mo ana. Bisag asang dapita ron, nimbalik ng Shabu. Unya na ako'y madunggan nga dagkog bahig didto, daghag Shabu didto, na ako'y mga barkada nga mga drug pusher sa una nga namalik. Sa yun ra kay pwede naman ako na sekreto kadto, no? Pero if ever musod na sa kung una-una, di nako siya tugutan nga mupundo. Ako siyang rebuke ko in Jesus name, pahawa mo mga panuway. Diha na kugikan. Bag-o na akong binuhat. Amen? Di ko makumpiyansa. Kay what if mo penetrate siya? Kaya ang kanira ba itong mind, mauni ang battlefield. The more we focus, the more ta magunahuna, dagko na kay bahig. Unsa na kay lami sa suyok ron. Unsa na kay lami sa nga mahubog no, dugayan ako na hubog oy. Unsa na kay lami og makatilaw og laing babae no, o makatilaw og laing lalaki. Unsa na kay lami ani daghan kay na ba? Diri pa lang daan igsuon. Ato nang patyon daan dire, dagko na nato no. Once makabantay ka, oy murag dila ni maayo in Jesus name pahawa. Lord, tabangi ko, cleanse me. Amen? Limpyo kung una-una, Ginoo. Basa ni kag Bible. Kay the more ka magbasa kag Bible, mailisan ang imong mga daotang una-una sa mga pulong sa Ginoo. Amen? Anara! Do not dwell in the past. Unsa to mga nangagi nimo? Unsa to mga binuhatan nimo nga kaniadto nga imong gibuhian, imong gibiyahan, imong gitalikdan, imo nang gisurrender sa Ginoo kay giingnan ka sa Ginoo nga buhiin na anak kay gamiton ti ka. Ayaw nagbalik kayo lingi Mao ni pagtulunan igsuon sa mensahe karong kapunon sa story sa asawa ni Lot. Asawa ni Lot igsuon gikaluyan sa Ginoo. Gitagaag paglaom. Di unta angay luwason pero gitagaag kaluoy paglaom sa Ginoo. Gitagaan lang siya og instruction nga dagan. Ayaw paglingi. Ayaw og hunong. Nakadagan ang ta siya sugod. Apan wala siya mulahutay. Mao nang ingon ni Jesus, ang mulahutay sa walay katapusan mao'y maluwas. Daghan karon mga Kristohanon igsoon nga wa ka lahutay na wala ra. Ang uban mo ingon, Pastor, katong wa mo lahutay dito tinud ni normal na agid na. Ang uban mo ingon nga, dito pinili, dito tinuwag no na agid na. Di kalikaya na adyoy mga nakita na tinud-anay na jud nga nabag-o. Mismo ang pamilya saksi nga nabag-o, ang mga silingan, ang asawa, ang bana saksi nga nabag-o. Kaya doon nakita, giobserbaran, gisunod-sunod, matagadlaw, nabag-o na gyud. Magsige naghilak sa Ginoo, magsige nagampo, puasa, basa og Bible, pero karon asa na, mingbalik sa kaniadto ano man, minglingi man. Diha magsugod nga mulingi ka. Once we look back sa gibiyaan nato kaniadto, dakog porsyento nga mabalik ka. Nga naman, Pastor, kay nga, iniglingi mong nimo ang yawa, nakakita po. Kayang yawa, nagsige, nagmonitor na to. Na bersikulo na, Pastor? Yes. Nagsige siya libot-libot sama sa leon nga nagmulog. Nangitag tukbon nun. Amen? Huwag ako nang gibalik-balik, igsoon, kinsam, tukbon sa yawa. Katong mga, ang kinabuhi, yawan noon, dili, iyahan naman to. Katong nagkinabuhi nga matarong o nagsunod sa Ginoo. Katong mga gibag-o ang kinabuhi. Katong naay ministry, katong nagpagamit sa Ginoo. Katong nag-eskwela o Bible school. Katong willing magpa-disciple. Mo na giupupuan sa yawa. Mo na mga igsoon nga pagdasig ka nato ning kahaponon sa pulong sa Ginoo. Puslan man nga karon ning sunod ta sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo. Praise the Lord sa kadaghang mga tao nining kalibutan igsoon. Sa kadaghan nga naglunang sa sala, sa kadaghan karon nga naglunang sa makadaot nga bisyo, nagpuyo sa mga kalawayan o kahilayan, usa ka nga gihawas sa Ginoo. Puslan man nga nakabalukas ka matuuran, ayaw naglingi sa imong kagahapon. Amen. Ayaw naglingi sa imong kaniadto. Ayaw naglingi sa mga ex nimo. Kundili, move forward, look straight to the Lord. Si Lord si Jesus ray tan-awa igsoon. Ayaw tagaig lugar ang yawa. Puslan man nga gisugdan na nato padayon og lakaw. Kung na may time nga bugat na kayo, sakit na kayo. Ingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw hunong, di ba? Pwede ka mo hunong pero hunong pahulay sa presensya sa Ginoo. Amen. Ayaw ingon nga hunong pahulay, magtagay kag tanduay. Hunong kay kapoy na kay mga lagad sa Ginoo, pahulay nyo magbidyoke ka.
Ayaw. Kung na may time nga, di na kakalakaw kay bugat na kay sakit na kayo, hunong, pahulay, apan pahulay sa presensya sa Ginoo, ayaw balik. Amen? Kay, kasabot si Lord, ana, usay, grabe na kakapoy, no? No, mauna sa kanta ni Gary B nga, even soldiers need a quiet place to rest, no? Bisa ng mga manggugubat, nangita daw og kanang quiet place nga makapahulay siya kay ang manggugubat naman ay mga samad. Magpaayo sa iyang samad. The same nimo. Kung nakakaroon sa sitwasyon nga bugat kayo ang mga problema nimo, na kay kasakit ba? Nga murag bugat kay Lord, di sa ko Lord nga mo. Unya sa lang kumuwali Lord kay grabe kasabot jud kana ko Lord. Si Lord kasabot na kay si Lord nasakitan pud sa una. Si Lord ning hilak pud sa una kay nasakitan siya. Karelate si Lord sa imong sitwasyon, pero pahulay sa iyang presensya. Ayaw og ingon nga muhunong ka. Mo relax ako ari sa kus balay. Bijoki ano. Tagay-tagay chat wala ayaw na. Pahulay sa iyang presensya. Maminaw kag mga worship song. Nakay gitawag og quiet time ni Lord. Nga Lord tabangi ko gaksa ko Ginoo kay grabe kayo Ginoo nasakitan ko. Amen. Ano mga igsoon kayang yawa nagsigiran nagpangita og chance, opportunity. Nangita og higayon para pabalikon ka sa imong kaniadto. Again, sayang. Ang asawa ni Lot maluwas na unta. Ang asawa ni Lot dili unta to mamatay. Ang asawa ni Lot na unta to'y kadaugan. Apan minglingi man siya sa iyang kaniadto. Minglingi pa siya sa iyang gibiyaan nga Sodoma o Gomora. Ang Sodoma o Gomora nagrepresent na siya og sala. Naglingi pa man siya sa iyang mga binuhatan nga dili maayo. Namatay siya. Wala siya maluwas. Pero nakasugod na unta siya dagan. The same aning mga Kristohanon karon daghang nakasugod na. Nindot kayong pagsugod malipayon. Apan sa dayang nakasugat og mga dagkong problema himbalik minglingi sa kaniadto mao nang karon wala na nakitaan sa simbahan. Amen. Mo na mga igsoon nga mo na akong giingon kaniadto nga in our race going to the eternal life, it's not dili magmatter, it's not about how we start but how we finish the race. Amen. Kay usay maayo ra pagsugod, may lang sa sinugdanan. Usay may lang sa pilmiro, dasig kayo kay naday chicks, naday gwapo. Pero pila ka bulan or niabot pag pila ka tuig nawala mingbalik sa kaniadto. Amen. So mo na mga igsoon nga again gidasi ko kamo nining kapunon nga bulahan ta nakabalutas ka matuoran. Bulahan ta nangalagad ta sa Ginoo. Bulahan ta karon nga usa ta sa followers ni Christ. Ug tungod niya na ang akong pagdasig lakaw lang. Abanti ta. Madagma, bangon, pamapa, abanti, padayon. Amen? Ayog lingi sa kaniadto. Ay lingi sa imong ex, ay lingi sa imong mga gibuhian ng mga sala. Kay kung mulingi ka, kanang imong paglingi, wa ka kabalo, mao di ay nay agianan sa yawa nga mobalik ka sa imong kaniadto. Kung gusto ka nga makabaton jud og kadaugan, kung gusto ka makabaton sa ganti, kung gusto nimo maakabot ang hayag nga ugma, ayaw lingi sa imong kagahapon. Kaya gingon sa Isaiah, mga igsoon sa the book of Isaiah, forget the former things, do not dwell in the past. Look, I am doing something new. Na something new, bagko, nindot, hayag nga ugma, blessing. Na surprise si Lord, na panalangin. Dili na nimo mabatunan kung mulingi ka. Amen? Nya mulingi ka, masaag ka, di ka katuod sa dalan. Ako na ning gibalik-balik. Suguon ka, bi. Adto ka itong lugar, pero samtang naglakaw ka. Gingnan ka. Sige, subayan na dong. Inday, Brad, sister, subayan na ha. Ayaw lingi-lingi, kaya nang unahan. Na itulo kalikoon. Straight ra ka. Pero tungod kay sige kaglingi. Sige kaglingi sa mga mugbo kay short. Sige kaglingi. Unsa man ay mga gipanglingi nimo. Wa ka kay bawo nga nagduol na ka sa likuanan. Mabangga ka, di ka katuod, wala ka sa right direction. Sige mong kaglingi sa imong luyo. Amen, no turning back. So don't look back. Kung gusto ka nga makaadto, makaabot sa promised land,
Nga giandam ni Lord nga hayag nga ugma. Giandam ni Lord nga maayo, the best for you. The bright future na giandam ni Lord nimo. Amen? Ayaw lingi. Ayaw lingi sa luyo. Ayaw lingi sa imong kagahapon. Kung na may times nga imong malabyan, na sitwasyon nga maagian nimo nga maugyod ang imong kagahapon, nakarelate ka, labi lang, agi lang, ayaw pundo, ayaw entertina. Kay basin sa panahon nga imong pagpundo, mao na hinungdan nga mobalik ka sa imong kaniadto. Imbes paldo na unta, di na kakapaldo, pildiro na ka. Ngano man, milingi man ka. Di ba kapila na ako ibalik-balik igsoon. Siya na nagsigig tutok, sigig lingi, lantaw si iba sa ipinagbabawal na pagkain. Natintal siya, the same ra na igsoon. The moment we dwell in our past, the moment we look back, posible nga mobalik ka sa imong kaniadto. Posible dili nimo matagamtaman ang kadaugan. Sayang karon igsoon na nata sa race. Amen, na nata sa lumba. Puslan man nga nanata sa lumba. Ay gitugot nga mapildi ka. Dapat paldo ta, masuko na po ng uban kay gamit ko paldo. I mean, dapat daog ta. Ayo itugot nga nakasugod na ka sa lumba, sa race. Mapildi ka. But let it be. Mura man kag bao, hinay kayo, basta walang kahimbalik. Himin ba mga bao? Ay lang po palabig hinay, kay basi masiradaan mo sa arka ba? Sakto ra gud pod. Amen? Balag hinay, basta mo lahutay ka, muabot ka. Kaysa hinay niya, mulingi pa juga, wala ka. Amen? So, mao na mga igsoon. Kay, ingon si Jesus, ang mulahutay, hangtod sa walay katapusan. Mao'y maluwas. Ang asawa ni Lot, wala kalahutay. Layo na unta siya og nadagan, apaninglingi gud siya sa Sodoma o Gomora. Ang Sodoma o Gomora, igso, nagrepresent na og lain-lain nga sala. Nagrepresent sa imuhang mga bisyo kaniadto, nagrepresent sa mga addiction nimo, nagrepresent siya og mga binuhatan nga dili maayo nimo sa una. Kung imo na siyang lingion, basin maunay kapildihan nimo. Para dili ka mapildi, Hebrews 12:2 nag-ingon, fix your eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Amen. Kung magsigitag tutok sa Ginoo kada adlaw, matag segundo, matag minuto, sigurado tang paldo. Amen? Naa sa Ginoo ang kadaugan. Apan kung mulingi ka sa imong kaniadto, naa diha ang kapildihan. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this afternoon. Salamat Ginoo nga imo ming gipahinumduman nga unsa ka importante Ginoo nga. Karon ning sunod minimo, dili gid mi mulingi sa among kagahapon. Kay once mulingi mi sa among kaniadto, dakog posibilidad nga dili mi kaabot sa dag-anan, dili mi makadaog, mapildi mi. So Lord, tabangi mi. I pray for all of the viewers right now, Lord God, nga nangalagad nimo, mga followers nimo, Lord God. Ako nagaampo Ginoo nga kanunay ra jud mi naka-focus nimo. Sometimes mag-create ang yawa og sitwasyon nga mulingi gid mi kanisa among kaniadto, but Lord, tabangi mi. Badlunga mi Ginoo. Giyahi mi nga kanunay lang jud mi mo tutok, mo focus, mo lantaw, mo tanaw nimo aron makaabot mi sa dag-anan. Ayo itugot Ginoo nga mapariha mi sa asawa ni Lot. Nakasugod na unta og dagan apan wa kalahutay kay nilingi. Gusto mi Lord nga mulahutay mi hangtod sa walay katapusan aron among matagamtaman ang ganti nga imuhang giandam alang kanamo. Lord, thank you for your word. This afternoon, naghatag og warning namo nga bisag giluwas na minimo, bisag kabalo na mis kamatuoran, di gyapon mi magkumpiyansa, di gyapon mi mulingi sa luyo, mulingi sa kaniadto, kay basin mao na hinungdan nga mobalik na hinunmi. Salamat Lord nga imo ming gawerningan nga ang yawa maro kayo. Ang yawa Ginoo nagsige ra gupo-hupo namo. Salamat Ginoo nga pinangga mi nimo kay imo ming gitagaan ani nga mensahe para magmatngon mi ug magmaigmat sa matag adlaw kay wa mi kabalo Ginoo. Ang yawa day nagsigira day nagpangita og gamayng pultahan aron birahon mi sa among kaniadto. Thank you for your word this time, Lord God. Holy Spirit, thank you for your presence. Thank you for your word. Thank you for your presence. Salamat kay Ginoo. And I pray, Lord God, nga kaning mensahe kanunay mag-remind namo nga in everything we do, in every day,
kanunay may magmabinantayon, walay kumpiyansa, may nampuon, ug muhatag mi og taas nga panahon nimo Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord God, and right now I continue to pray to all the viewers right now, to all the listeners right now. Continue to bless them, Lord God, according to the desires of their heart. Akong giampo Ginoo ang balatian sa tanang masakiton karon nga nagtan-aw, Lord God. I declare, Lord God, according to your promise in your word, ingon ka Ginoo, pinaagi sa imong labod, walay balatian nga dili maayo. Imong gitugutan, imong kagalingon nga magpabunal ka, magpalabod ka Ginoo, ikaw ang hari sa mga hari. Apan imong gitugutan nga aduna kay mga labod nga sobra 30, kay lain-lain nga balatian kaya nimo ayuhon Ginoo. So right now, Lord God, I pray sa tanan nga nagtan-aw karon nga nay lain-laing balatian Ginoo, I declare, Lord God, healing in Jesus mighty name. Adunay kaayuhan, adunay complete healing, Lord God, sa mga nag-antos sa balatian physically and especially, Lord God, emotionally. Kay nay nagtan-aw karon uban Ginoo nga dili sila masakiton physically but na sila gitagu-taguan nga mga kasakit. Father God, I pray healing as well and comfort in Jesus name. I declare inner healing in Jesus name. Thank you, Lord God, and right now, Lord God, I pray sa tanan Ginoo nga naay mga utang. I declare, Lord God, financial breakthrough. Mangita kag paagi Ginoo nga maimpas kini. Ug sa tanan nga nagtan-aw karon Ginoo nga daghan kayog nangutang niya. I could feel it right now, Lord God, na daghang nangutang nila nga wa kabayad. Mangita kag paagi Ginoo, hikapa ang kasing-kasing atong mga nangutang Ginoo nga mobayad sila, Lord God, in Jesus name. Painumdumi sila Ginoo, padaigi nga bayaran nila ang ilang obligasyon sa pangalan ni Jesus. And right now, Lord God, I pray, Lord God, sa mga negosyante imong kauswagon, palambuon Ginoo, ug mahimaya ka sa ilang income Ginoo. Kay bisag unsa kadako sa ilang income, grasyar gyud na nimo Ginoo. Kanang naa nila gipiyal ra nimo, ikaw ang tinuod nga tag-iya. In Jesus name, and let it be, Lord God, that you will be honor, that you will be glorified sa income nila in Jesus name. Sa tanan, Lord, nga naay mga trabaho, I declare promotion and I pray nga mahimo sa silang faithful nimo, Lord God, in Jesus name. And sa tanan nga mga way trabaho, I declare open doors and windows of opportunity for a job Ginoo. Tagaan mo silang trabaho in Jesus name para makatabang sa imong bulhaton Ginoo. And I pray sa tanang mga nagapos sa lain-laing addiction, unsa may mga gapos karon ninyo diha na inaan nagtan-aw karon nga any addiction gapos sa kaaway. Right now I declare deliverance in Jesus name. Mabugto ang tanang gapos under by the anointing of the Holy Spirit in Jesus name. I declare deliverance, I declare transformation in Jesus name. Ug sa tanan nga nag-ampo og kaluwasan sa ilang tibuok panimalay, I declare complete salvation to their whole family. Makigistorya ka sa ilang pamilya Ginoo sa pamaagi nga masabtan nila aron moduol sila nimo in Jesus name. Thank you, Lord. Thank you, Lord God. All in all, thank you, good Ginoo. Salamat sa panalangin. Salamat sa kay bulungang butang. Among dawaton karon Ginoo mga panalangin nga gikan kanimo. Among dawaton Ginoo ang katubagan sa among pag-ampo. Among dawaton Ginoo ang mga kahibulungang butang, mga pinasahi nga butang, panalangin, surprise Ginoo nga imong ipasinati namo. Himua lamang ning kapiyalan, himua aming angayan Ginoo, kay unas tanan nagtan-aw sad ka sa katakos sa among kasing-kasing Ginoo. Lord God, again, dawato na mo kini. We believe it right now in our heart by faith. In Jesus name. Amen and amen. Hallelujah. That's all for this afternoon. Salamat sa iyong pakiguban ng mga igsoon. Okay, so that's all for this afternoon. Almost 4 o'clock in the afternoon. And this time I will give all the glory and honor back to Jesus Christ alone. Amen. And ako nagampo nga dili ni matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Dili matapos ning adlaw nga di mo i-bless paboran sa Ginoo in Jesus name. And may the Lord will bless all the works of your hands in Jesus name. May all your decision ma-align sa kabubuton sa Ginoo. Tanang mga OFW, ampingan mo sa Ginoo tanan diha in Jesus name. Okay, so that's all for this afternoon. I just want to encourage everyone to subscribe sa itong YouTube channel na ang link ani mga igsoon. Ako ni siyang i-download karon kay mawala ra man ni puhon. Ako na i-upload sa tuwang YouTube channel. Thank you. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila, no? Salamat, Pastor. Uhaw ako sa iyang word. Salamat nimo. Himaya sa Ginoo, Igsoon, Eliana. Thank you kayo. So, see you next time.
And di lang ko mo saad kung unsang orasa or kanus basta maka bakante ko mag-live ta. Amen. So thank you subscribers, followers, star senders. Thank you. Akong ibalik ang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios, and again see you next time. Ampo amping abante para sa kamayaan sa Ginoo. Kung mo bangon, ako kung mo dagma mga igsoon, bangon padayon. Buhi pa man ta. Amen. Naipaglaom sa Ginoo. See you next time. God bless.